pakinitinuod, dili ko unta kamo sultihan niini. Ug kung atuan na ako dito, ug makaandam nagdapi alang kaninyo, mubalik ako, ug kumapon ko ako. Aron bisag asa ako, at usap kamo. Nahibalo kamo kung saon pag-adto sa dapit na akong adtuan. Apang si Tomas miingon kanina, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa ka man paingon. Unsaon manamo pagtultol sa dalan. Sa Jesus mitubay, ako ang dalan, kamatuuran, o ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan, kung dili muagi kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.